programang ito ay rated LPG. Labis na patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring makapaminsala pag napabayaan habang nagluluto ng sinigang, adobo, batchoy, okoy, ginataan. Ilayo sa mga bata na hindi mapaglaruan. Module na po. Buhat po mga modules. Kinaghanan from English, Math, Science, TLE, Filipino, Aralpan. Another set na po sa module. Pagay na naman ako sa ka-module na po yung bagong module nga gihatag sa mga pinalangga nga mga teachers. No, kinahanglan ba dyan nga humanon ang mga modules na kung ipasa na ba dyan ni mo, no, di pa dyan manugot nga kulang ang mga answer nga kinuha ko nga. So, nabobe ka pili utok ito sa mga estudyante. Diyan magpagyaw-yaw pa dyan ipas ang mga mapas o sayo, dyan late pa dyan kagpas, mga suko pa, kaya nga nung ako kapas, ang kitagaw sa kasimana o ginakbot o mga modules. Kaya ba mo di ba dyan di man dyan magbot-bot o mga mag-answer-answer, kaya nga nung pinahalap pa dyan ka mga upya. Sa mga classmate o mga silingan, kinahanap pa dyan ka mga piano para maka-answer na dyan ka, para makapas mo kasi mga tubag. No, dyan nga na ka nga, wakon ka nag-answer. Hindi ka pa yung tanong pag-answer. Uy, dyan nga na ka kaisa, nung magkakasir kaisa nga tanan, in fairness. Nung naapa dyan math, atagan pa dyan kang math, nagarabi yung lisura ang math. Exam 1 was exam because my something of course, what you kay masamtan in town, ginoo ko. Maghatol kayo magunahon, ugragan kayo mga kuan. Inaghanan, dagan kayo mga samsyon ng ipahata, ginoo. Pwede na! Pag-gusto nga itong mga ilo, sa mga English, ginoo ko, math, mo mga difficult subject, ibahata sa mga teacher nga nag-arabing lisuro na madysa nga tanan, di ba? Magbalik, ginoo ko, mas stress, so kang ginoo na. Ginoo ko, nagdugang-dugang pa ni siya, halos di dala dyan ka makabuha sa imong mga trabaho, dala sa imong mga fixmates, sa imong mga chatmates, sa imong mga kamikahay, dala dyan ka maganoon, naghapag nila, ginoo ko, mabiyaan ka sa manakon, kaya nga naputos ka sa modules, may lamay mato sa una, kaya nga ang teacher, magtudlo, maminaw ra ka, karoon, ginoo ko, naputos na dyan in town, halo, wala dyan ka ng palambis akong kugalingon. No, wala na ako pagwapas akong kagalingon, poros na ladyo ko, ani. Na-stress na ko, heavy. No, kung ano kayo sa nga tanan, ang ani kahasol ang modules, ginoo ko. As in, siya, asagad pa dyan ka mga answer sheets from, back to back ang ilang mga modules. Hindi ako katagaag pa na yun nga pag-answer. Kapi kaayo ma-stress. Ginoo ko, lupak kaayo answer. No, unya, napay mangginik ka na magsigyaw-yaw nga nawala ko noon ang human module. Nag-module na manggani. Tagaan na puglain nga assignment kay pagunahon ka. Papangahuyon ka. Para, kanang padarungon ka. Pwede na! Pasilihigon ka, matamdon ka, bisag rasa. Napadyo na, mangisang ka isla. Ang mga isa ka sa mga isla, kay mapanagaton ka. Hindi ko mapokus, may tagatungol sa ani nga, magsigila matag-atubang ani ito mga mudo. So, maghasal ka ay magsigmodul, no? As in, hasal ka ayo. No, in fairness. Pwede na! Na to. No, magsigila pag module, abisudan na nga itong kinuan mo. Manguan na to ang mga kapay na intong kag sig modules, kapay kay sa nga tanan. Mo na naglisod ka di mo. No, mga maghubang na to mga eyebags na to din as in, no, murmang ana itong mga resulta, magkangkag na itong mga atong sa itong mga modules, balik-balik ang mga modules, ibig ang mga modules na kapay kayo sa tanan. No, as in, kapay kayo, subuan lang resulta, mahimla na kag, madugay na mag-inanswer, bro.
Kapoy man uy kinano wala biya po kay katug no. Wala kay katug ang anak sa module mag-anak ka sugo ka mag-anak ka sa module. Marpuan. Murog. Start kag alas 10 sa buntag mahuwal po kag alas 10 sa gabi. Murag uhol di ka mag-anak sa mga modules murag lipak na kay magsig-ansi na ani. Ug kag-ansi na to ani samot na natin mga manghud na to pag-ansi na ani. Magsig kulo ka nang ana kay dag. Ano kinadaghan ng mga bilog-bilogan. Ano, kapit sa tanong, okay, mas lecho kasi imong kinabuhi ng ana. Kapit kasi nga tanang iyong no. Ano, wala na kayo mabuhat, maungo na lang ka magsigig kung ano. Wala na kayo sa imong oras. Magsigig na lang kag module. Mga na, basta ginuo ko maot, bakang time ginuo ko nga mga tao, mahiwa na lang ungo. Kaya nga wala nagkatug, wala itupatug pa, ugmahuman magalig module, mga tug na lang ana, di na ka pa, kaya nga human lang ang module. Tapi kayo magsigmodule, in fairness, kala, bingasula, ginukano sa pamintaw ni mga manitan ang module. Pwede na! Tabang intaw, no? Tabang intaw ito mong silira nga mahuman intaw ng module kay grabe intang kapuya intang as in hibi na tayo. Okay. As in magbuki-buki pa juga murag as in hibi kayo. Murag gusto ko Lord. No, hassle. Kapag kayo sa nga tanang. No, murag isud. No, anak. Ito, mahuman ang module nung maglas sa mga itabulong kaya makalimot na mga kung sa mga sa mga naong galing makalimot mo ay sa mga tanan no? Kaya wala makakatog so mga ano check imutabos imong na kay gino ko ikaw buto magbinumpang kay kagtanaw mo check mo no lisod kayo mga tanan no tabangin tanan ko mga sulira ng ani mahuman module lisod kayo mahuman no as in hindi kayo berat makaluya impang sa nga tanan nga nagpurma. Okay. Again, thank you for watching. Again, do not forget to subscribe my YouTube channel ang Flex TV. So again, padayon lagi hapon mo sa pag-subscribe sa YouTube channel kay for sure malingaw ra jud mo kayo sa akong YouTube channel. Again, thank you so much. Bye.